It takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kanadi ko nung magmugo, tamatod sa mga doctors, tinuod ni nga findings. Kanadi ko nung mo smile ka, ang makgasto ni mo 14 muscles ra. Pero ayaw po ka-smile, o ikaw rausa. Kana gupunghay. O ikaw rausa, mura kinahanglan natin sa psychiatrist na. Kana bito, magsigi ko nung tagmugot, magsigi tao ganang na ikasuko, 72 ka muscles kung magasto ni mo. Nya, o mo smile ka, 14 only. So, less stressful ang mo smile ka. Ang importante po na sa pari, dahil pari bitaw nga gisapot, kagipukaw, kagipahilog, o masakiton. Gisapot ag pari, bunda kag tel, lakaw dito sa hospital, room 104. Pag ato dito, ablig pare, butang og ho, anang nay oil sa hilog. Pax, pax. Pag humani sa butang og oil sa kuan, buna or agtang sa masakiton kay, mura maghingkirig ag pasyente. Kirig, mura galisor o ginhawa. Di, kulbaan nagpare. Nangayo ag pasyente og papel og bulpen. Nakaingon nagpare og magamag last will. Kay mura magpadung na mamatay. Ikitagaan niya papel og bulpen. Pagkatataw din tikig. Patay. Pagkaugma ang pare po'y gamisa paglubong. Sa iyang wali nakainunom siya nga nahatag pa man sa pasyente ag papel. Nakainom siya nga gasuwat og last will. Diyang gibasa during the homily sa funeral mass a day after. Yung kinira bang namatay, ako'y gahilog ani gahapon, gabili ni last will, akong basahon, aron po ta makahinumdum niya. Pagbasa ingon man nagsuwat sa di na kayo maklaro ingon nagsuwat sa pasyente, Father, gitumba nimo ang hose akong oxygen, di ko kaginhawa. Mao din namatay. Pastila. So, okay, no? Ikalima katapusan sa number 2. People are not loving and loyal all the time. Dili tanang tao mahigugmaon og matinud-anon kanimo sa tanang higayon. Ingon si Mother Teresa, some people come in our life as blessings, some people come in our life as lessons. Tanawan ninyong tapat, blessing na lesson. Kanang di mo ilis og utang, blessing na lesson. Kanang di mo tunong sa isang obligasyon, nga sige palibre sa kyanan, di mo hatag pang gasolina, blessing na lesson. Peace. Ingon niya na. Okay. In marriage, next slide please. In marriage, you cannot find a perfect husband. You cannot find a perfect wife. But if you will keep believing in each other, there will be plenty of perfect moments in your marriage.